Mactan-Cebu International Airport giilang best airport sa Asia Pacific. Pormal nga gipahibawo sa MCIA ang umaabot nga pasidungog nga ilang madawat pagka-best airport alang sa kategoriya nga 5 to 15 million passengers matag tuig. Ang Airport Council International Annual ASQ Airport Experience Awards ang miila niini. Gibutaran kini sa mga pasahero nga miagi sa mga airport sa kalibutan. Nakasangka sa MCIA sa kategorya ang pipila ka airports bisan sa first world countries nga susama og lebel o gidaghanon sa mga pasahero sa Mactan. Gikalipay sa MCIA ang pasidungog nga nagpasabot na tagbaw ang mga tao sa komprehensibo nga serbisyo nga gitanyag nga gihulagway nga overall airport experience. So what does it mean for us? It means that for every journey of our passengers, the moment they step into the airport, the passenger experience is being graded. Whether they're satisfied, whether there are things that they wanted to improve on. The third one, which I like always to say, is the airport is always a mirror of the city or the region and the country where the airport is, right? And we succeed something, it's the success of the region, of the city as well. It means we are among the best in the world in our category. We are trying to make sure it will translate into increased passengers. We are marketing not only Cebu but also our airport, and we are now a connectivity hub